pila na lang kapulgada, maigo na sa tubig sa Estero de Parian ang pipila ka mga panimalay sa Barangay San Roque, syudad sa Sugbo. Ilabi na sa panahon sa ting-uwan, musaka gyud sa mga kabalayan ang tubig sa baha, inubanan pa sa mga naanod nga mga basura nga makahatag og peligro sa kinabuhi sa mga residente. Tungod niini, ang Cebu City Government pinaagi sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CCDRRMO ug probe team mipahigayon karong adlaw nga Miyerkules, Oktubre 11 ug clearing operation sa 12 ka mga panimalay sa naaswing barangay. Ang atong clearing operations sa ato ang danger zone. So usa ni siya sa area nga na-identify na to sa Estero de Parian. So katagid sa una nga naka-block sa ato ang waterway ba. Naman na sa ato ang balaod sa water code nga kinahanglan ang usa ka mga structures nga naa diri sa kanang kasapaan no, water bodies kinahanglan yo declare because sige na tag-uwan-uwan baka nya grabe na kayo ang karon kanang rainfall no, dagko na kay tanan. Yan, napagitay umaabot nga bagyo ni Sunasad. Ang pangu sa Division for the Welfare of the Urban Poor kun DWUP ning saad nga adunay iapod-apod nga 20 square meters nga luna matag pamilya didto sa sitio ng Kaavil, Barangay Quiyot, Cebu City, isip relocation site sa mga apektadong pamilya. Among role sa DWUP mo pagbaygayon sa hatag manghatag ha pag-allocate yung relocation site atong gibuhat karon natin temporary holding area na sa permanent. So ang temporary holding area na to nasa Barangay Hall. Pasalamat ni Kap kay dugay-dugay gyud nangita aning temporary. Ang atong permanent naa dito sa sitio ng Kaavil, Quiyot. Ready na to dito. Ang problema lang na to ang mga housing materials nang panawagan sa mga residente sa kagamhanan sa dakbayan, tabang pinansyal ug mga materyales aron nga matabangan silang makapabarog sa ilang mga Pinoy-anan sa gitudlo nga relocation area. Ang among gikinahanglan is suportar po gikan sa kananang atong kadagpuan. Maura jud na ma'am, di kananang kuan kami sakit sa mong part nga kuhaon mi pero kabaw man mi nga para ra pud ni sa among safety. Ang ako lang ihanyo ni Sir Semato, anal tami gamay babawon o pagbarog sa among sa gamay na konkreto kami ni bahala ba pa sa kaana. Kay na may mga kahoy ato mga plywood para himuna mo kakuanan para masilungan ang among mga anak. Kasamtangang gipahiluna sa holding area sa Barangay Hall ang moabot sa 80 ka mga individual nga naapektuhan sa maong clearing operation. Gani makadawat sab silag libreng pagkaon sud sa tulo ka adlaw. Ug aron mamenusan ang problema sa basura sa Estero de Parian, mipasalig ang kapitan sa barangay nga ilang padayunon ang makanunayon nga pagpahigayon og clean-up drive sa mga sapa matag Sabado. Ang barangay kung asa mi dapita ang amo ang area parehas ani kay nabilong ko sa kanang Estero de Parian, ang diri dapita sa MacArthur Bridge ug ngan hidapita sa unsa ni Palma Bridge, ako gid na ang magkuan ana. Mag-clean up me, including ang akong barangay workers. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.